Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 6 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 9, bersikulo 32 ngadto sa 38. Sa pagpanglakaw na sa mga tao, dihay pipila nga nagdala ngadto kang Jesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay gisudlan kinig yawa. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tawo ug nahibulong ang tanan nga nag-ingon, wala pagayoy nahitabo nga sama ni ini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniyang gahom sa pagpagula kanila. Unya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluyaman sila og walay kadasig, murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.